Nagialmahan ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte ang pagpaimbestigar ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio sa Office of the Ombudsman sa 4.4 billion pesos nga kantidad sa flood control project sa Davao City ug Matina River nga giingong dunay irregularidad. Sa official statement ni Congressman Pulong, daw quote-unquote selectively blind si Congressman Tinio sanglit wala nini nakita o nadungog ang panawagan sa katawhan nga paimbestigahan ang aligasyong korupsyon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa anak nining si Sandro Marcos ug igagaw nga si kanhi Speaker Martin Romualdez. Gikusyon sab ni Pulong kung nganong wala nakaantigo og kaso si Tinio batok sa mga engineer, contractor o political personalities nga nalang bigit sa anomalosong flood control project sa tibuok Pilipinas o kung nganong iyang mas gihatagan og atensyon ang dakbayan sa Davao og pagpangdaot sa pamilyang Duterte. Panawagan sa Dabomanyong kongresista nga nakalimtanan ni Tinio ang iyang tinuod nga mandato isip ACT Party List Representative nga makigbisog alang sa problema o sa kining mga magtutudlo paghatag og solusyon sa mga problema sa classrooms, sa suweldo ug sa kaugmaon sa kabataang Pilipino.